Di ara inyong gihuwat pare koy, kinadak ang kasili. Si Minggoy TV ang nagbira, kay dugay na nas kalihukan. What's up mga pare koy? Maayong buntag udto hapon kaninyong tanan diha. Magkasili hunting na punta. Uban na to si Minggoy TV, pare koy Jijim, pare koy Kevin, ug ang kapitan sa Saling, si pare koy Amel Ratio. Gabaon pag usa lechon, nindot nang naipanagana kung way makuha ba. Og before to moabot sa aton destination, agi sa tag mga lisod kay nga daan pare koy. Kung lisod man gani nindana, mas lisod pag yun ang nasunahan. Stage 2 pa lang to pare koy. Napay stage 3. Di ara kinahabugan. Ikatulong balik na nako dire pare koy. Pero mukurog gyapon akong tiil ing nagtanaw sa ubos. Kinsa bay di mukurog ana? Gamayng sipiat nimo, makita na nimo si San Pedro. Laing ang bako na pare koy. Sus grabe lisura Tagam paningkamot diha kay way gasugo nimo. Hapit na pare koy. Usoy hapit na ka maabot. Di oy. Hapit na ko kasorenderon. Kahabog pa ana. Paningkamot pod ang duha Pero bahalag lisod oy. Basta makakaon lang kasili. Taod-taod na pod mingwa kakaon kasili pare koy. Last na kong kaon katong nakakuha mi sa luon. Unya karon kay nakahiring man mi nga naa daw kasili wa nakuha gahapon. Maong giari na mo. Ja, sa may kaistorya mo nata sa ubos. Ingon din ang balik pero katulon naman lagi ni. Nakanaog na gid min safe pare koy. Salamat Lord. Karon pa sad ko naka-realize nga nag-helmet pa manday ko. Makaingon tag din ang balik na ikatulo naman guni. Nay dako punahan ron. Ha? Kitan nga mo sa sigaw nay dako punahan. Mo bitong helmet ko. Hindi kalimot ko kuha kanang tanggang helmet. Ingani kahabuga nga among ginaog pare koy. Grabe habuga Mo ni extreme adventure. Pahuway sa bediriya. Usa mi mo padayon sa unahan kay gisingot pa. Og dirian nilabang nami. Kundi ka kamamulangoy di gyud magsilbi. Pero pwede ra sad kundi ka kamamulangoy. Basta naa lang ka ning baga. Pwede ra nimo abay-abayan ba. Di ka gusto ba sa pagbangan eh. Ya sabag. Oh, di ba? Piskay kay ng baga pare koy. Safe pag yun kayo ang mga gamit. Sa gusto mo palit ana, message lang mo sa page. Og pag abot na mo diri natirahan na nila ang kasili. Kaso dili nila makuha. Kay gamay ra kayong bangag nya napad sa ilawom sa bato. Mao na yung nakaigo sa kasili pare koy. Unya gisugundahan pod sa iyang mga kauban. Ug ako pong gisuway glili sa ilawom kung unsa kadak Kaso di kayo makita. Kay daghan kayog bato. Maong gikubkuban sa lang namo para mo dako-dako ang buho. Ug sa dihang pwede na makuot, didto nagikuot ni Minggoy TV. Kusog po ni manguot tawhana. Mokuot og buntag, mokuot sa dugabi og nakuha ra gyud pare koy. Syempre, mangunguot na gyud ang nikuot. Grabe ka dako pay kasili pare koy. Kung dako man ganitong nasluon, mas dako pag yun ni. Isang oras pod among paningkamot para makuha ni. Karag panaot. Dara. Grabe. Kisi-kisi. Amo. Wait pa balay. Dito na mo kuan pa na. Awan ay gelas-gelas na. Ay. What? Asa ba? Kuan na? Di man god ha ito ba? Na. Ay piyansa na. Buta niyo. Buta. Berhana. May kasili. Tubo ita. Kisi. Kasili na ba? Ara jing. Kasi naman. Hello. Salamat kay Lord sa grasya. Imo jong gitugot nga makuha na namong isda Picture ko higda pre koy. Grabe gibawag ka ng pana May gani nay pana nga dako-dako. Mao day ni ang nakaigo sa kasili pare koy. Si pare koy Arais Martinez. Grabe ay dula sakspan gyud. Og shoutout sad ko sa tulo niya kakauban, si Junzab Umbay og si Pipay. Ug kanang naas likod nako, mao ni papa ni Arais Martinez. Legendary po na. Ingon sila mamaak daw ang kasili. Di manggod. Guma ako? Di ba? Na? Og nauli na may sa balay nila Marvin pare koy. Ari ra daw mi maghikay para makaplaster og tarong ba. Late na sad nakaapas na mo si Pre Amel Ratio. Maong igo na lang siya sa paggunit. Paibog daw siya sa iyang mga amigo. Kisi-kisi. Og gitantad na dai na Minggoy TV para makahikay nami. Ang kaning dapit sa ulo ra among lutoon. Og ang katunga among tunga-tungaon para napad madala sa balay ba. Grabe kuno din kasili kinatambukan. Bungkag na sad ang baho nga bagong dinong gani pare koy. Og motimo sa lampod me diri kay medyo gutom ni jud ba. Sakto sad kayo naluto na ang ulo sa lechon diri Habhab na sad pare koy. Ni asabaw oy. Way sili. Dili lang ko magpabusog maayo kay naa para bay kasili. Suba galawag. Suba.
Og magsugba na mi sa kasili pare koy. Sugbaon na namo daano sa lutoon para mawa iyang ngilngig. Sus lamias unod ay. Sinugba pagali na pero maglaway na ka. Samot nagiluto na. Sakto sad kayo. Naay na ngapas nagdagtuba. Kan na. Lami sa na ipare sa kasili. Og shoutout sad ko ni Boss Yunard Flores. Mo ni nag-sponsor sa atong ilimnon karon pare koy. Salamat kay boss. Og shoutout sad ko ni pare koy Alex. Nakapanimaho sad ni nga nakakuha ta. Ug gipunan pag yun ni Boss Yunard, palitan taglong nick, murag mawani dyan yung tuba ba. Ug na ako na siya i-shoutout. Leo Boltors. Og dili na nato padugayon, magluto na ta. Matik na na diha, ipatukar na po nato sonata. Music Maestro. Amigong mga tunay bay, kumusta sila? Bisagway mga tuyo bay, kumustahon ka? Nag-iya-iya, nagpakusgan, talagsa na magabot. Kanunay na lang drawing ang atong mga sabot. Anak kong usanga, pwede ba sa bado? Ay, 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 ay. Siya daw ang bahala, silim nung sinako. Nalimbalipad ang uban, kay naapay trabaho. Pero okay ra ba'y nakasabot ko? Asan ang uban ba'y gimingon ako? Katong muhilak mahubog sa muta to. Kung mag-in-English ba'y murag kano? Naasay tiktambag na magminaro. Di kalikayan ba'y nga magbulag-bulag. Tuwan nas layo ang uban kay nilupad. Naay na si Manggay tungod nagpasagad. Wata mo kalimti ba'y sukat-sukat. Amigong mga tunay ba'y kumusta sila? Bisagway mga tuyo ba'y kumustahon ka? Nag-iya-iya nagpakusgan, talagsa na magabot. Kanunay na lang drawing ang atong mga sabo. Anak kong usanga, pwede ba sa bado? Siya daw ang bahala, silim nung sinako. Daling palipad ang uban, kay naapay trabaho. Pero okay ra ba'y nakasabot ko? Tawgan ng uban ang kagihisgutan. Maghulat ko sa iskina, pagdala ng sugangan. Aliinom ta magbuntag, sabayan og food trip. Pwede kang mupaspay, kailangan ng tubig. Kinsa man karon nang wala makasabay. Sa sunod nga tapok siya mo'y libre musmasay. Oo, mulabay man ang mga panahon. Magsinungguray man magtapok, yapon pohon. Amigong mga tunay ba'y kumusta sila? Bisagway mga tuyo ba'y kumustahon ka? Okay, naplastada na ang tanan pare koy. Iandam na inyong mga bahaw diha. Dungan tagkaon para di mo maglaway. Pangajian sa ng Boss Yunard Flores. Pasalamat ta kanon sa Ginoo. Human ana, matik hinabhabay na. Hab-hab. Idol ako pare ko ya. Ngay. Down. Down. Dongkoy. Kabaw nga. Last. Diba? Tara, tungol no. Tungol sa kasili. Si Bima. Idol ka na diha idol. Anak man na. Higo boy. Gansi ko tara kanaya ho. Ani ramang luwag. Ano nagkaon ka na? Oh, be. Kamu na kot. Flight, over flight. Sili pa din nakaon sa ba. Tay. Diba pang paklay. Miya eh. Oy. Nangigigan ka na. Sabag, tapos na no. Panik. Wa man lagi. Ito na. Sabag. Yeah, kisi-kising agi pre kay eh. Champion no? Ug kay man naman tagkaon, ari na puntas pampahili sa kinaon. Nawani ang tubo eh.